tay. Atay. Doon naman din kini. Ano ba gin? Ako ba nagkakatay? No, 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 no. Naaram na yung ordering anong nagsuhasol ng tirador. Doon naman din kini dire. Ano ba gin? Hasol lang dito. Ang may do order deh. Binihaw ako kaigo sa mga manggay. Practice di ko diri no? Binihaw ako kaigo sa manggay. Buang mo. Tay, may suwang man to. Nagunsa man na siya dira. Hoy, may suwang. Patay ka dira ni, may sot-sot. Di mo nang gitira-tirahan. Sus, asa ko mahadlok. Ikaw tiklinga ka, labtanan jud kay ka. Paniradoro nung tamo noon. Mao ka. Jadi mo kaigog langgam ged maong mais na lang imong tiraduran imong praktisan. Buang ka dili kaigo ha. Dagang kuno pinay kay si Ikis be. Sige, testingay tirador kay na kada mong suwang. Hiwi ka nagsamot. Bagong iko nagsamot imong suwang ged na. Tingin naton day ha, iwi on rin mo kung suwang. Bantayan kang buhanga ka. Kung ano yung banuksan. Run. Dagan man day. Liman ka to hapit magta ang suwang. Ayo, may sot. Kay kinsa man day mo? Unsay tuyo ninyo? Unsa ninyo? Ako rin usa dire. Kinsa man day na siya? Eh, kauban diri dong. Ako ra lagi ni usa lagi. Di ta magdaog ni dong ay. Asa di mong papa day? Tuwa sa loyo noy. Palihog lang ko gadto ninyo. Idong ari una ko dong. Salamat ha. Sama sa ning anak sut-sut ay bubat man pakuyawan ta. May sut. Oh, sabay toyo. Ang imong mais dito, ikabuangan sa anak ni Agtang. Asa man na to? Sige tipayo sa suwang. Si Suwang bay. Pidi ni maayo. Ako tong atuon. Tara. Kanang tingin bay. Lingkod sa kadita bay, di akong tawagan ako anak bay. Sige bay. Nak. Saan pa? Ubanta kay ang atong mais gihilabtan. Ubanta. Garo makakaon ka. Dito na to kuno badlongon. Di ka nagon tara. Asan dito stick yung day? May na kay ni Kuyo kanak. Ato na tong mais kay nay usa ka tawo dito nang hilabot. Kinsa man pa? Ato kay may bawog kinsa na anak kuno nang agtang. Kisinti na agi day. Hoy! Hoy! Wa dito na ko. Na. Hoy Paul, nanapod ning mga kuwan ay. Ani ha? Atong tikling nagsipang ilabot ko ah. Karon lang mo. Asa man ba? Katuo. Oh. Aw, ingon ka pa. Usara, duha man lagi na sila. Pastilan Ginoo. Mo nakaanak ang kuglibat ay. Tata. Sa kanimo nang ana? Ay nagilabti mong mais. Ano yung nagilabtan? Asus, nagdala pog kauban nga nay apan. Dito, sa mo magnadlok niya. Narabo ko dangan mas. Okay ba nga kinsa ning yuta diri amo ara ba ning uma? Asas, umaram day nga inyo ha nga. Ang mais raman akong gitirahat. Sus, yuta ram day mo ani. No. Run. Tata. Ano rin
daw si Suwang. Ano naman? Libata. Dati niyo. Asus, asa ko madlok, ikaw tiklinga ka. Asus, asa ko madlok, ikaw tiklinga ka. Lagtanon jud ka, paninarod-ron to. Asus, asa ko madlok, ikaw tiklinga ka. Asus, asa ko mahadlok, ikaw tiklinga ka. Lagtanon kay ka. Asus, asa ko mahadlok, ikaw tiklinga ka. Lagtanon jud ka. Sama ka, James Ho! Shout out now. Yes, it's time to shout out now. So, shout out dahil kang Will Chan Manggilimutan. Shout out kang Bigas 21 Mix Vlogs. Shout out kang Ikaduhan ni Junis TV. Shout out kang Konsihal Elvis Peritus. Tagaman niyo. So, shout out kang John Eric Tayong. Thank you. Jose Maricolot. Geraldine Cedro. Marian Masangke. Jackie Lo Dumoran. Shout out John Gonzaga. Shout out kang Tachi Motovlog. Shout out kang Grace Virales. Shout out kang Charles Lumandas. Shout out sa ULC. Shout out Boy Tapanggala. Shout out kang Jamna Bayato. Rosalyn Dihak. Mini Sinadhan. Supi Sabas. Shout out kang Andren. Shout out Chinchin sa Bandal. Zid Bacanya. Rodney Arnaiz. Benwin Carlo. Shout out sa iyo daw. Marco Viajero. Shout out. Shout out kang Ben Dorista. Shout out kang Angela Pasenyo. Shout out kang Marin Pipito. Shout out kang Jomar Iwarango. Shout out sa Biran Family. Dumuran Family. Sinadhan Family. Shout out kang Joanna Marisid, Isidro, Jacqueline, shout out sa'yo. Shout out kang Ediners, Orandom, Ginalyn Orsal, Itogo, Pamilya, shout out. Shout out kang Richard Layaog, Jeremy Layaog, o kang AKA Tokmol, shout out. Shout out. Shout out. Ano guys? Shout Shout out. out kay Laikas, kay Tom sa Bandal. Shout out kay B, Disontura sa Bandal of Please. Shout out kay Francis, Disontura of Please. So, moro to guys, thank you. Shout out dahil kang Winji Pitogo, kang Loren Escarlan Beran, kang Jojo Jimenez, o sa kang Tatsuki Barracks, Tatsuki. So, mauro na tanan guys. Don't forget to like, share, and subscribe. uyog ang kampana, palihog. Para ma-update kayo sa next video. So, see you soon.